Nasalmot sa Caravan of Services ang mga kabumbiruhan sa Dalaget, Cebu. Kini pagpasiugda alang sa kaluwasan ug pakiglandigit sa komunidad. Nagmalampuson ang bagong Pilipinas Servicio Fair Caravan of Services nga gipahigayon sa Dalaget National High School, Dalaget, Cebu, ni adtong Abril 13, tuig 2024. Kini gidisenyo sa kagamhanang gobyerno aron madala ang mga dagkong serbisyo ngadto sa mga kabus sa mga Pilipino. Pinaagi sa paghatag kanila og akses sa mga serbisyong sosyal, panginabuhi, serbisyong edukasyon, serbisyong medikal ug uban pa. Ang maong kalihukan gisalmutan sa mga nagkadaiyang ahensya sa nasyonal ug lokal nga kagamhanan diin ang katawhan sa ikaduhang distrito sa Sugbo nakatagamtam sa maong mga programa. Ang Bureau of Fire Protection Region 7 isip usa sa mga nasudnong ahensya sa gobyerno ni salmot og naghatag og frontline services ngadto sa mga residente. Kini gipanguluhan ni Cebu Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Manasis G. Bautista, inubanan ni Fire Senior Inspector Sir Franz A. Boniel, Legal Officer, o gitambungan usab kini ni Fire Senior Inspector Junry L. Sanchez, Medical Officer, o ni Fire Inspector Jocelyn P. Escomo, Municipal Fire Marshal. Ang mga nagkadaiyang serbisyo nga gipadayag ngadto sa atong mga kaigsuonan naghalad og libreng operasyon tuli, libreng pagpangtupi, libreng legal konsultasyon o gilangkuban usab kini sama sa pagdawat og aplikasyon sa Fire Safety Evaluation Clearance, Fire Safety Inspection Certificate alang sa business o occupancy permit. Diin gipanghingusgan ang importansya nganong gikinahanglan na moagi kita og saktong proseso sa pagkuha sa maong mga dokumento. Nagpahigayon usab og fire safety lecture diin ang maong tumong mao ang pag-edukar ug paghatag og kahibalo sa mga residente sa unsang paagi na kita mahalikay sa sunog ug mga demonstrasyon kabahin sa fire safety protocols, evacuation procedures ug sa saktong paggamit sa fire extinguishing equipment. Kining paagiha nga interaksyon nagpahimutang sa pundasyon alang sa mas lig-on nga bugkos tali sa gobyerno ug sa komunidad. Alang sa BFP TV Live, kini si Fire Officer 1 Jomar Bitazar madasigon alang sa kaluwasan sa publiko.